The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Thessalonians 5:24, He who calls you is faithful, who also will do it. 2 Corinthians 4:5-7, For we do not preach ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your bondservants for Jesus' sake. For it is the God who commanded light to shine out of darkness, who has shown in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. Colossians 3:23-25, And whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. But he who does wrong will be repaid for what he has done, and there is no partiality. Luke 3:10-11. So the people asked him, saying, What shall we do then? He answered and said to them, He who has 2 tunics, let him give to him who has none, and he who has food, let him do likewise. Before we start our Bible study, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingong kalag, kung nanapo pa kita mga sala. Kini ang atong naandan nga tulumanon, sa di pa kita magatuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga limpyuhan ang atong kalag. Limpyuhan gikan sa mga kasalanan. 1 John 1:9, the recovery technique, nagaingon, If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, if you are here listening to our study, ang imong buhaton dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoo Jesucristo nga imong manluluwas. Mo ka na labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. So use your free will so you can make that decision. Acts 16:31, nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo ta. Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Imo pa kaming gipambuhi nining among lawas, askil pa kami og napay kalantip sa among pangunahuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi pa. Panimo pa kaming gipabuhi, sanglit ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa man. Usa, niining among pagbuhaton ni adlaw, gami kami sa Espiritu Santo ug nga tudloy kami sa imong kawaturan through the teaching ministry of God the Holy Spirit. Nagampo kami nga mahimo kining panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study
through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo. Kaninyong bag-o pa, welcome kaninyo. Yabi-yabi kamong tanan. Niya pa kita magadupot, niya itong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of the Trinity. Ang doktrina sa balaang Trinidad. Okay, padayon ta. Adto ta mo hisgot karon sa ang iyang paghimaya. Mao kini ang uluhan. Una sa tanan. Sud sa kapatan kaadlaw, human sa iyang pagkabanhaw. Kini naghisgot ni Ginoong Jesucristo, nga diin ang Ginoo mipakita siya sa iyang kaugalingon sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayon siya. Nakita siya sa iyang pagbiya ning kalibutana og sa pagsud niya dito sa langit. Mga buhat 1, 2 ngadto sa 3, mga buhat 1, 9 ngadto sa 10. Now, didto mi presentar si Kristo sa iyang kaugalingon, ang unang binanhawng tao didto sa langit. Og kinsa gidawat sa amahan, isip usa ka hingpit ug ang bugtong halad alang sa makasasalang katawan. Mga Hebreano 9, 24-28. Sa iyang pagsud sa langit, ang Diyos tao, God-man, milingkod. Now, ang paglingkod sa tuong kamot sa halangdon nga amahan didto sa langit. Hebreanon 1:3. Ang iyang paglingkod nagahulagway sa pagdawat sa Dios kaniya sa hingpit sa iyang pagkatao. So ang iyang paglingkod nagahulagway sa pagdawat sa Dios kaniya sa hingpit sa iyang pagkatao. Salmo. Now, Salmo 110 versikulo 1, Hebreanon 1:13. Didto sa tuong kamot sa amahan, ang dapit nga hamili si Kristo nagapadayon sa iyang ministeryo isip atong tigpangaliupo, labawng saserdote ug manlaban. Hebreanon 7:25, Hebreanon 8:1, 1 Juan 2:1. Isip makita nga persona sa balaang Trinidad. Si Ginoong Jesucristo ang itawag og Shekinah glory, mipuyo uban sa Israel didto sa balaan nga tabernakulo o templo. Siya mao ang Dios sa Israel. Levitico 26:11 ngadto sa 12. Kansang presensya didto sa balaan sa mga balaan, gihulagway, pinaagi og masanag nga panganod ibabaw sa tabernakulo. Exodo 40:34-38. Sa panahon sa pagkatao sa Dios, ang makita nga Kristo mi tabernakulo o mi puyo diha sa unod uban sa katawhan. Juan 1:14. Ang iyang nausab nga himaya namatikdan nila ni Pedro, Santiago ug Juan atol sa iyang ministeryo dinhi sa yuta. Mateo 17:1-5. Human sa iyang pagsaka sa langit, ang balaan nga tabernakulo alang sa iyang pagpuyo gibalhin ngadto sa lawas sa magtotoo. Juan 14:20, Juan 17:23 ug 26, Colosas 1:27-29. Karon, nagaambit na kita sa iyang himaya, dinhi sa panahon ug didto na sa eternidad.
2 Corinto 3:18. Karon atong hisugutan ang iyang pagbalik. Dito sa langit, si Ginoong Jesucristo nagaandam og dapit alang sa mga magtotoo sa panahon sa simbahan, church age, nga ginganlan og daghan sama niini mosunod iyang pangasaunon. Pinadayag 19:7, simbahan Juan 14:1-3, lawas ni Kristo Epeso 4:11-12, og harianong panimalay sa Dios 1 Pedro 2:9, pinadayag 1:6, pinadayag 5:10. Dinhi sa yuta, ang iyang harianong panimalay gipurma pinagi sa bautismo sa Espiritu Santo kinsa nagabutang sa matag magtotoo sa panahon sa simbahan ngadto sa pagkadugtong pagkaiusa kang Kristo sa higayon sa pagtuo kaniya at the point of salvation. Galacia 3:1-5, 14:26-27, Efeso 4:4-5, 2 Tesalonica 2:13-14. Inikahingpit na sa iyang harianong panimalay, si Kristo manaog. Okay? He will descend. Manaog gikan sa langit. Ug iyang tapukon ang tanang magtotoo sa panahon sa simbahan. Patay ba o buhi, aron musugat sila kaniya diha sa panganod. 1 Tesalonica 4:16-17. Now, sa dihang natapok na tanan ang harianong panimalay diha kaniya, aron magauban na kaniya hangtod sa kangturan, ang tanang sakop niini magadawat ng mga lawas sama sa iyang nahimaya nga lawas nga binanhaw. 1 Corinto 15:51-53, Filipos 3:21. Ang iyang kamatuuran og pagkadili na mausab nagapasalig sa iyang saad. Busa, ang pagkabanhaw sa simbahan mahimong bulahang adlaw nga atong gilauman sa matag magtotoo. Tito 2:13. 7 ka tuig human sa pagkabanhaw o pagsakgaw sa simbahan, the rapture, si Jesucristo inubanan sa iyang pangasaunon nga mao ang simbahan, the bride. 1 Tesalonica 3:13, Judas 14, pinadayag 19:14. Mubalik sama sa kilat nga mukilab tadlas sa tibuok langit gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Mateo 24:27. Sa iyang una nga paganhi, first advent, mianhi siya sa tumang pagpaubos. Filipos 2:5-8, aron paghukman. Sa iyang ikaduhang paganhi, siya moabot nga may gahom og dakong himaya. Mateo 24:30, Mateo 26:64, aron mohukom, makigubat og muhari. Pinadayag 19:11, 15-16. Ang tanang mata makakita sa bumabalik nga labing gamhanan sa langit ug sa yuta. Ang iyang mga mata daw siga sa kalayo ug may daghang korona diha sa iyang ulo. Pinadayag 1:7, pinadayag 19:11-12. Human sa pagkapildi sa tanang puwersa ni Satanas, ipahimutang na karon dinhi sa yuta ang gingharian
nga mulungtad og 1,000 ka tuig, 1,000 literal years. Og si Kristo musugod sa iyang pagdumala nini, uban sa pagkamatarong, nga wa na'y katapusan. Inikahuman sa literal nga 1,000 ka tuig, nga hingpit nga kahimtangan, iya ng pagahukman ang tanang dili magtotoo, ang tubangan sa iyang dakong puting trono. Great White Throne Judgment. Pinadayag 20, 11 nga to sa 15, og itambog na kini sila didto sa linaw sa kalayo, gumikan sa ilang pagsalikway sa iyang buhat sa kaluwasan, alang unta sa ilang kaayuhan. Unya, kining universo karon pagagubon, segundo Pedro 3:10, ug ang bag-o ng kalangitan ug bag-ong yuta pagatukuron. Si Ginoong Jesucristo mohari na sa iyang gingharian nga wala na'y katapusan. Segundo Pedro 1:11, ubos sa kamanduan sa Amahan, pinadayag 22:3, og sa hingpit nga pagkayusa uban kaniya, 1 Korinto 15:28. Ang tibuok nga yuta mapuno kini sa iyang himaya. Salmo 72:17-19. Matuod gayod ang atong dili ikatandi nga Kristo, ang nating karniro nga gipatay, pinadayag 13:8, takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam ug sa kusog, sa dungog, sa himaya ug sa pagdaig, pinadayag 5:12. Okay, atong isigutan karon ang Dios nga Espiritu Santo, God the Holy Spirit, o ang persona sa Espiritu. Una sa tanan, ang mga tao nga mosalikway sa konsepto sa balang Trinidad, mohimo og pagkunhod. Ilang pagkunhod o pagpaminos sa Espiritu Santo, pinagis pag-ingon nga wa kinilain kundi usa lamang ka kabuyuhan o influence sa English. Mao man ipag-uban nato sa influence, kabuyuhan o influence sa English. Ingon nga adunay mga tao nga moingon nga ang Dios nga anak usa lamang kaya nung tao. Ang uban moingon yana. Apan ang pagkaway lawas o pagkakulang sa material nga porma sa espiritu, dili kini makapahimo niya nga kubos nga pagkapersona kaysa Dios nga Amahan, kinsa susama nga dili makita. Ang kapulong nga espiritu, ghost sa English, usa kini ka makalilibog nga paghubad sa pulong pneuma, P-N-E-U-M-A, pneuma, nga nagpasabot og espiritu. Way pulong sa pinulong Griego sa espiritu, wala. Ang labing duol nga pulong mao ang fantasma. Fantasma, P-H-A-N-T-A-S-M-A, fantasma. Ananas Mateo 14:26, nga nagkahulugan kini og aparisyon o pagpakita. Apan wa gamita kining punga bahin sa ikatulong persona sa balang Trinidad. Ang Espiritu Santo matuod siya nga persona, susama ra gayud sa Amahan ug sa Anak nga mga persona. Segundo Korinto 13:14, 1 Pedro 1:2. Ang daghang mga ngan o titulo sa Dios nga Espiritu Santo, mabag-o ba o madaang pakigsaad, nagapakita sa iyang pagka-Dios ug nagapadayag sa iyang relasyon ngadto sa tulo niya kauban nga sakop sa balang Trinidad. Ug bahin sa iyang mga kinaiya,
Gitawag siya og espiritu sa pagkabalaan. Roma 1:4. Espiritu sa kinabuhi. Roma 8:2. Espiritu sa kaalam. Isias 11:2. O espiritu sa kamatuoran. Juan 14:17. Ang mga titulo nga espiritu sa Dios o espiritu sa atong Dios. Genesis 1:2, Mateo 3:16, 1 Corintios 6:11, o espiritu sa atong amahan. Mateo 10:20. Nagapahiusa sa Espiritu Santo ngadto sa amahan, samtang ang espiritu ni Kristo o espiritu ni Jesucristo. Roma 8:9, Filipos 1:19. Espiritu sa iyang anak, Galacia 4:6, o espiritu sa Ginoo, mga buhat 5:9. Nagapahiusa kaniya ngadto sa anak. Kining maong mga titulo, wa kini magpasabot nga siya usa lamang ka kinaiya sa Dios. Ayaw gyud nagsaimpa. Way mga kinaiya ang gigamitan pinaagig personal nga pulingalan, personal pronouns ang pulingalan, sama sa siya, lalaki, niya, lalaki, ug iya, lalaki. Ni ang usa ka kinaiya tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Juan 16:13-15, o mohulip ug mohatag og kinabuhi. Genesis 1:2, Job 33:4. Kining maong mga titulo nagahisgot bahin sa Espiritu Santo isip na buwag o lahi nga persona. Ang termino nga espiritu nagahulagway kini sa nalahi nga tahas sa iyang persona. Sanglit espiritu man usab ang amahan ug anak. Juan 4:24. Ang Espiritu Santo mao siya ang dili makita nga gahom sa Dios, ang persona nga pinaagi kaniya gitugyan ang Dios nung gahom. Sa maong paagi, iyang gipadayag ang plano sa Dios dinhi sa yuta, ug mao ang gitugyanan alang sa pagtuman sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Ang tahas o buhat sa Espiritu Santo dili angay nga ikalibog sa ilaha nga ubang sakop sa balang Trinidad. Ang Ginoo gud mao ang Espiritu. Ug hain gani ang Espiritu sa Ginoo anay kagawasan. Mao kana ang gisulti diya sa 2 Corintios 3:17. Akong balikon kay basig nawa kaniadto. Ang Ginoo mao ang Espiritu. Ug hain gani ang Espiritu sa Ginoo anay kagawasan. 2 Corintios 3:17. Ang hugpong sa mga pulong ang Ginoo mao ang Espiritu. Naghisgot kini sa Espiritu Santo, dili sa ikaduhang persona sa walang Trinidad. Ang Ginoo mao ang Espiritu. Nagahatag o gibugaton sa pagka-Diyos sa ikatulong persona. Ang maong hugpong sa mga pulong, huwag kini magpasabot nga ang Espiritu mo ilis sa presensya sa nabanhawng Kristo nga nagapuyos magtotoo. Roma 8:10, Galacia 2:20, Colosas 1:27. Ang buhat sa usa dili mahimong ipaangkon sa lain nga usa. Sila nagkabuwag ug nagkalahi nga mga persona. Pulos sila pareho nga anaa ug sa sulod sa magtotoo. Inside the life of the believer. Now, atong isutan karon ang iyang ministeryo ngadto sa kaliwatan sa tao. Ang karaang tugon, the Old Testament, mipasidungog sa Espiritu Santo
uban sa pagbag-o o pagtukod pag-usab sa kalibutan, human sa paghukom o pagguba sa original nga kabuhatan. Genesis 1:2, Job 26:13, Salmo 104, versikulo 30. Aron sa paglikay sa kaliwatan sa tao sa pagbalik og kaguba sa yuta, ang Espiritu Santo, isip gahom sa Dios, nagapugong sa sala. Segunda Tesalonica 2:6-7. Usa kini sa mga kaayuhan sa kumon nga grasya sa Dios ngadto sa kaliwatan sa tao. Now, dain pag yung kaayuhan sa kumon nga grasya mahitabo dinha sa pagsangyaw in our witnessing. Sanglit ang matag tao nga nahimugso human sa pagkalaglag ni Adan. Now, natao man nga espirituhanong patay. All who are born in this world are considered spiritually dead. Umikan lagi ni antong formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So, sanglit ang matag tao nga mahimugso human sa pagkalaglag ni Adan na tao man nga espirituhanong patay, nga way tawhanong espiritu. Ang Espiritu Santo mao'y mulihok una puli sa wapay tawhanong espiritu aron sa maong pagi makasabot sa espirituhanong kasayuran ang di magtotoo bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Segundo Corinto 2:14. Sa higayon nga buot maminaw sa mensahe sa maayong balita ang usa ka tawo nga espirituhanong patay, ang makabigon nga ministeryo sa Espiritu Santo mao'y magahimong tataw sa mensahe. Juan 16:7-11. Kung ang maong tawo mosugot sa pagdawat pinaagi sa iyang pagtuo kang Hesukristo, ang Espiritu Santo magaangkon sa maong pagtuo ug mahimo nini nga epektibo alang sa kaluwasan pinagi sa iyang ministeryos gitawag og masangputon nga grasya, efficacious grace sa in English pa. Ana sa Episo 2, versikulo 8. Now, ang iyang ministeryo ngadto sa mga magtotoo. Ang Espiritu Santo mao ang Dios nung tagsuwat sa pulong sa Dios. Divine author of the Word of God. Nga gitawag usab og ang huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16, Hebrehanon 3:7. Wala mang magarantiya ang Espiritu Santo sa iyang pagkaway sayop sa pulong sa orihinal nga mga pinulungan. Segundo Samuel 23:2, Segundo Timoteo 3:16, Segundo Pedro 1:20-21. Kundili, nagatudlo usab siya sa magtotoo. Juan 14:26, Juan 15:26. Dili ta masabtan ang mga espirituhanong kasayuran kung gamitan lang nato kini sa atong tawhanong pangutok. Dili mahimo. Ang Espiritu Santo mao'y nagasangkap sa gikinahanglang espirituhanong IQ aron masabtan sa atong may kinutubang sa labutan ang gipadayag sa way kinutubang kaalam sa Dios. Kining mao nga ministeryo sa pagtudlo nagapabalhin sa eskwelahanon nga kahibalo, academic knowledge sa doktrina nga ginganlag gnosis sa Grigong pinulungan, Episo 3:19, ngadto na kini sa tugob nga kahibalo o epinosis, Episo 4:13, Segundo Pedro 1:8.
ang gnosis nga doktrina, wala kini espirituhanong kaayuhan. Ang epinosis nga doktrina, mauray magamit alang sa Kristohanong pagkinabuhi. Bisan tuod ko ng Espiritu Santo dinhi naman sa kalibutan, gikan pa sa sinugdan, ang iyang mga ministeryo nagausab-usab gikan sa usa ka panahon, dispensation, ngadtos laing panahon o dispensation. Mahinungdanon ang iyang buluhaton sa matag yugto sa kasaysayan. Apan hinuon, adunay dakong kalainan tali sa iyang buhat sa daan ug sa bag-ong pakigsaad. Sa kinatibuk ang panahon sa daan ug sa bag-ong pakigsaad, sa kinatibuk ang panahon sa daang pakigsaad in the Old Testament, ang Dios pinagi sa iyang pagkagamahanan, may limiti sa pagkaanaa sa presensya sa Espiritu ngadtos pipila ka mga tao kinsa dinhay pinasahi nga mga tahas ug katungdanan nga ilang tumanon. Mga Pangulo, Genesis 41:38, Números 11:17, 25, 27 ug 18. Ako ra gud tong tuliron, Números 11:17 ug 25, Números 27 versikulo 18. Hanas nga mga panday sa tabernakulo, Exodo 35:30-35, mga maghuhukom 3:10, mga hari, 1 Samuel 10:10, 1 Samuel 16:13, mga propeta, Daniel 4:8, Zacarias 4:3-6. Ang Espiritu mahimo nga hangyoon ug pagadawaton. Segundo mga hari 2:9-10. Ang Espiritu mahimong tangtangon gikas magtutuo tungod sa makanunayon nga pagkakarnal sa maong magtutuo. Salmo 51:11. Now, ang buluhaton sa Espiritu Santo sa panahon sa simbahan, usa kini katalagsaong pagpadayag sa grasya sa Dios. Wa sukad masukad matuman sa Espiritu Santo ang musunod nga 5 ka dili kasagarang buhat sa matag magtutuo. Kining naasoy mga buhat nagalakip sa 5 sa mga ministeryo sa Espiritu Santo ngadtos magtutuo sa higayon sa kaluwasan. Okay, mo ni ang 5. Okay, akong isay-say ni mo kini. Ang naguna niini, ang bautismo sa Espiritu, nagabutang kanato sa pagkahiusa kang Kristo, nga nagahimo sa matag magtutuo sa panahon sa simbahan nga sakop sa lawas ni Kristo, ang simbahan, ang harianong panimalay sa Dios. 1 Corinto 12:13, 1 Pedro 2:9. Ikaduha, ang pagpuyo sa Espiritu nagabalhin sa lawas sa magtutuo ngadto sa usa ka templo sa tuyo nga dungan kining puy-an ni Hesukristo. Ang gitawag og Shekinah glory. Roma 8:9-11, 1 Corinto 3:16, 1 Corinto 6:19-20, Segundo Corinto 6:16, cross-reference Colosas 1:27-29. Ikatulo, ang pagpuno sa Espiritu mao ang gahom alang sa Kristohanong kinabuhi ug ang yawi ngadto sa temporal nga pagkikambitay sa Dios. Ikaupat, ang pagtimbre sa Espiritu nagagarantiya kini sa kasiguruhan nga dayon
sa matag sakop sa harianong panimalay sa Dios. Efeso 1:13, Efeso 4:30. O ang ikalima, usa ka espirituhanong gasa ang ihatag ngadto sa matag magtotoo aron sa pagtuman sa buluhaton ingon nga usa ka harianon nga diya sa kalibutan. 1 Corinto 12:4-11, Efeso 4:11. Now, sa iyang pagpanag-iya ni ining 5 ka mga panalangin, ang magtotoo karon nagaangkon sa labing talagsaon nga mga espirituhanong katungod sa kasaysayan. Ang nagunang katuyuan nining gihisgutang katungod, mga katungod, mao ang paghimaya kang Ginoong Jesucristo. Juan 16:14, Galacia 5:22-23. Matuman ba o dili, kining maong katuyuan nagaagad lamang kana sa unsay pagapilion sa kaugalingong kabubuton sa magtotoo kung bahin na sa pagpuno sa Espiritu ug ang paggamit sa ipinosis nga doktrina. Ang pagpuno sa Espiritu, usa kini ka bug-os nga kahimtang nga gimando sa matag magtotoo aron pagagamhan ang Kristohanong pagkinabuhi. Efeso 5:18. Ang pagpuno sa Espiritu mahimo nga mawa bisan kanusa tungod sa pagpakasala sa maong magtotoo. Apan mahimong mabalik diha-diha pinagis pag sugit sa atong mga sala. 1 Juan 1:9. Sukwahi niya na ang pagpuyo sa Espiritu usa kini kakahimtang nga dayo na. Wala imando apan girepresentar sa balaang kasulatan ingon nga natuman nga katinuoran alang sa tanang magtotoo. Ang kinalabwan nga pagkaepektibong sa buluhaton sa mga espirituhanong gasa nagaagad usab sa paghatag og gahom sa Espiritu ug sa doktrina sa Biblia nga nahimo ng nagapuyo sa kalag sa magtotoo. Ang Dios nun nga maayong buhat mahimo nga mabuhat sa Kristohanong pagkinabuhi. Pinaagi ra gyud sa pagpuno sa mao magtotoo sa Espiritu Santo. 1 Corinto 3:12-13. Kining maong matang sa maayo nga may bili sa iyang kaugalingon, bulawan, plata, bililhong mga bato, mauray matang sa buhat ang makasugakod sa pagsuway sa panahon o magantihan dito sa eternidad. 1 Corinto 3:14. Ug mao ang Espiritu Santo sagad wa panumbalinga ug wa ilha labihan sa iyang pagkaharianon ug pagkagamhanan sa tanan nga susama sa laing duruha ka persona sa balaang Trinidad. Ato ni padayon ugma og gamay naman din ning nahibilin, so ato na lang yung tiwason kining atong pagtuon bahin niini. Okay padayon ta ha, atong hisgutan kining sinugdanan lamang. Now, kung buot mong higugmaon ang Diyos, paminaw, if you want to love God, kinahanglan imo siyang ilhon. Kinsa ug unsa siya? Who and what God is. Imo lamang mailhan ang Dios sa dakong bahin nga makailaka sa unsay gipadayag sa Dios bahin siyang kaugalingon. Diha sa iyang pulong region mailhin nimo ang Dios. Ang pagsabot kung kinsa ug unsa ang Dios ug ang pagsalig sa iyang hingpit nga kinaiya maanaa man sa katalagman o kasuwagan, kini nagatukod og usa ka tukuranan sa pagsalig, kalinaw sa sulod
ug espirituhanong kalig-on. Kining mao nga pagtuon nagasugod lamang sa pagsuhid sa walay kinutubang giladmon og pagkahalangdon sa balaang Trinidad. Ang matag Biblianhon nga pag-usisa sa kinaiya sa Dios nagasidlak sa katingalahang mga dagway sa matag sakop sa balaang Trinidad. Matag pag-usisa sa ilang tagsa kabuhat nagatukas sa mga kahinguhaan nga labing hinungdanon alang sa Kristohanong pagkinabuhi. Gipadayag kanato sa Dios ang tanan nga kamatuoran pinaagi sa Espiritu. Ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang sa pulong sa Dios bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan, mga doktrina sa Dios. Samtang ikaw nagatubo diya sa grasya kahibalo sa atong Ginoong Jesucristo, maugmad mo ang katakos sa paghiugma sa Dios. Ingon nga balaang Trinidad ug ang kadasig sa pag-alagad ug pagdaig kaniya. Dinhi mahuman kini atong pagtuon bahin ining balaang Trinidad. Magampo ta. Amahan namong langito nagapasalamat kami kanimo. Nining grasya nga among gipahimoslan. Hinaot nga kini silsil sa among limpatakan sa among kalag. Unsa og kinsa ikaw labing gamhanan nga Dios. Salamat sa imong pagpatinaw bahin sa imong kinaiya ug amo na gayud nga namatugkad ang imong dakong kaalam o Dios. Labing gamhanan sa tanan. Salamat niining grasya nga among nagatunan niining adlaw. Dada kami pagbalik ug maaron kami ang kapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong hangtod gayud nga makaabot kami sa among tumong, our common goal which is spiritual maturity. Nga diyan na kami unyay katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat og mga panalangin, katakos sa paghigugma. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.